Saan sa tayo prepare mga idol? Panihapon. Ya, mao ni kasing-kasing sa saging. Mao ni ako sudan mga idol ha, kasing-kasing sa saging. Niya naasay batikulon sa manok, atay. Niya kania shrimp. Mao sa niya sir, kaon sa stag balik og lami-lami kay murag papulan sa ta panagsaning kuan sa noon. Utan. Banata na sa din ako kanina sa nga sayan kasing-kasing sa saging. Hmm. Atay og atong sabuan mga idol oh. Hmm? Saan ang tong kamot kay gagmay ra man ni siya. Pasensya mo mga idol ha, na ako'y background pero okay ra sa tinguga mga idol. Background na medyo key man gud. Saba kani diri lugar ha. Kaon ta. Kani kay pangtulak ni. Sakto na kini pangpulutan ta. Di lang ta.